Brad Alan Javier. Oy, Brad. Kasi katawa diyan. Usa kada kong nagtugi manggod kung ato na makita diri sa balaang kasulatan. Ug atog yung tan-awon, duha ka man ang pingki nga mga katarungan mahitungod sa pagtugot sa pagkulit sa larawan ug sa dili pagtugot sa pagkulit sa larawan diha sa balaang kasulatan. Oh. Ang akong pangutana, atong ihatag ang bersikulo sa gidili sa pagtugot maong Exodus 23 ngadto sa 5 ug ang pagtugot sa pagkulit sa larawan mao ang Exodus gihapon. So sama nga kapitulo 5 ka kapitulo lamang gikan sa gidili sa pagkulit ngadto sa pagkulit Exodus 25, 18, 17 ngadto sa 19. Karon ang akong pangutana nimo Brad Alan Javier, pulong sa Dios pa ang Biblia, ang Ginoo ba sa kalibog o Ginoo sa hanay nga pagsabot sa balaang kasulatan? Kay mura man gud og ang Biblia nagsumpaki ay sa matag usag-usa. Sa unang bahin miingon nga ayaw pagkulit ug sa ikaduhang higayon may pakulit na usab siya sa larawan. Palihog kuno paghusay ani Brad Alan Javier. Salamat sa matulon-ano nindot kay nimong pangutana kay mapunay usa sa daghan kay wa masabti sa mga igsuon nato mga dili katoliko kay mag-isgot kini og larawan ila dayong i-assume i-condition day silang una-una nga ang mga tanang larawan sa simbahang katoliko gidili og ilang isipon nga kana Dios no. Ang sayon gyud kayo nga masabtan kung kita sa dakong pagpaubos klaro man gud nga ang larawan nga gidili mga larawan man gud nga gisgutan sa balaang kasulatan ang mga larawan sa mga Dios katubang mga supak nga mga gidili sa Dios apan na may gitugot no katong gibasa nimong Exodus 20 nga 3 ngadto sa 6 mao toy gidili sa Dios nga mga larawan apan naman poy gitugot og pagbuot sa Dios nga magkulit og larawan nga dili ni isipon nga Dios kundi usa ni ka mga larawan nga representasyon no makita nga balaang simbolo no nya ang Dios mismo mo'y nagpasugo gani naghatag siya kaalam ni Bezalel no sa Exodus 35 31 ngadto sa 35 tagaan niya kaalam unya mo na nga sa Exodus 20 25 unya 17 ngadto sa 22 nindot na nga ang Dios mingon nga Moises pagkulit og larawan dagway sa kerubin timani baya nga ang kerubin anghel na nga makakita nito ang anghel, espiritu man na. Hebrewanon 1:14, espiritu mga anghel. Pero nganong naman to yung mata. Nga naman to ilong. No? So, mo na nga, Leviticus 10, ilahan ninyo ang balaan o ang dili balaan. Ipailag yun. I-distinguish ba? Kung sa may pruiba na. Atog yung gamitag ana. Oh. Alan Javier, sige pa na yun. Bakit kita ang mga Katoliko? Kung sa may naanat ng mga Katoliko, nasa mga nahatag mga anong mga fast food chain na yung mga ribulto palantan ni Jollibee muhika pa ta Jollibee nga kanang mo na yatong Dios naka-distinguish naman ta managkot ba ta sa ribultong Rizal na ba tay gidagkutan no binahan ni Rizal padya mo tungod kay nakaila ta sa balaan o dili balaan by the way na sa balaang kasulatan igsoong Brad Alwil sa 2 Hari 23:15 ngadto sa 17 no nga klaro og tataw kay dito nga si Josias gisugo sa Dios pagdugbok sa mga larawan sa mga Dios makinulit pero sa diyan nakakita siya sa larawan nga propeta sa Dios wa niya ipapel og pabungkag ngano tungod day katong monumento imahe larawan balaan kadto sa Alwil manang unsay Dios unang Korinto 8:4 nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Si Santa Maria nabay girepresentar nga tinuod. Si Ginoong Jesucristo do nabay girepresentar nga tinuod. Na. Apan kanang ilang larawan giila ba nato nga mga Dios? Oy, mga balaang nga simbolo, no? Muganin suko ang Dios sa Igsoong Alwil sa Salmo 74 ngadto sa 10, 4 ngadto sa 10.
suko ang Dios kay ngano man ingon to mga katawan, Ginoo ang imong mga kaaway gipang dugmok ang imong mga balaang simbolo, ang mga kinulit nga mga larawan. Kinsa tong nagdugmok diya sa sulod sa templo sa Dios, mao kadtong mga kaaway sa Dios, no? Salmo 74:4 sa 10. So, manay tubag na ko nimo Igsong Alwin, muna nga katong mga naay gidili katong Dios. Ang gitugot kining mga simbolo larawan, icon man guni sa uban nga tawag mga balaan nga mga tao. So, Brad Alan Javier, nakaklaro kayo ang imong giingon nga ang Dios di ay unsay kahulugan sa Dios. Matod pa ni San Pablo nga ang Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Sa ato pa ang gipresentaran di ay aning larawan og wa gani ka matuoran mo na gitawag og Dios. Oh. Sa ato pa di ay si Maria o si Hesukristo mga larawan man nga dunay girepresentaran nga tinuod. Dili siya Dios. Dili. Kay dili man siya Dios, unsa may ibot pasabot ana, Dios ba di ay sila? Balaan nga mga imahe. Balaan nga imahen. Sagrado. So, salamat sa mga tubag, Brad Alan Javier. Unya, padayon gihapon hangtod karon sukad sa mga niagi nga mga milenya nakaangkon og batikos ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod ni aning maong mga balaan nga mga larawan sa Santa Iglesia. Ang akong pangutana kay ug makakita ang mga tao, ang mga protestante, mga pastor, maka-convert gani na sila og Katoliko, ipang offer din na ilang mga balaan nga mga larawan ihatag ni pastor og ipadukdok, ipadugmok, ipasunog, yaban og gasolina, ipadukdok og martilyo, bukuha og wasay aron sama sa mamumutol sa kahoy aron pulpugon kining maong mga balaan nga mga larawan. Di ila man ning gibuhat ni Brad Alan Javier. Unsa may imong ikasulti nila nga dunay kahadlok sa mga larawan? Unsa may imong kasulti ngadto nila para maundang nila ning maong pagpamuak sa atong mga balaang larawan uban ang kaaghop ug pagrespeto sa atong tulohan nga Katoliko. Mo lagi na katong gingon sa Salmo 74:4 ngadto sa 6. Ilahos nimo sa Dios. Nga ningon ang mga katawan sa Dios, nawala na ang among mga balaang simbolo. Gidugmok sa mga pinagi sa wasay kun atsa sa mga kaaway sa Dios. Ginoo, kanus amo ba sila silutan? So na ay mapaabot nga silot sa mga tao nga nagbuhat ug nagdagmal sa mga balaan. Ano man sakrelihiyo man sa atong simbahan. Unya, klaro ang gitudlo sa atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church nga ang mga sagradong larawan sa atong Ginoong Jesucristo, larawan sa Mahal nga Birheng Maria ug sa mga santos, dili ilhong Dios, kundi hatagan og igo nga pagtahod og pagpasidungog. Sama nga sila mga imahe, larawan diha sa atong family loved ones, palitan lang atong mga lulog lula, si papag si mama, mga parinti kay igagawan, same honor and same respect. Apan kay mga hero man sila, na santos man sila simbahan, ang ilang larawan na ay po'y hataas nga paagi o pagtahod. Diya kanila kay nahimo silang balaan sagrado tungod sa ilang dako kayo nga pagtuo sa atong Ginoo. Muna Igsong Alwin. Brad Alan Javier, Exodus Kapitulo 25, 18 ngadto 19, ang gisugo diha si Moises man. Unya, mo man sugo ang Katoliko? So yung kasulti naman ni Brad Alan Javier. Mao po na ipangutana sa mga igsoon na itong mga laig tinuan nga dili man Katoliko mo gisugo ana Brad nya si Moises man. Pwede po nato gamitan og philosophical pinulusupong tubag. Kay dili man day po si Moises mo gisugo sa Exodus 25. Ya dili man day po sa Exodus 20. Ngano mo apel man sad mo og saway nga dili man pud kamo mo gisugo sa pagsaway o pagbadlong. So, mo po yatong iagig tubag diya kanila apan naay maayong tubag. Insakto, wala pa man po diha ang simbahan na himugso niya lang panahon na. Pero klaro man nagisulti ni Salmista David, Salmo 105 verse 7, no nga unsa may giingon dito nga mga pamulong, ang balaod sa Dios ug iyang mga kasuguan kinahanglan tumanon sa tanang katawhan. Tumanon.
Sugo man na, tumanon man na. Inya Ecclesiastes 3:14, unsay mga kalagdaan o kasuguan sa Dios, magpadayon. Nya klaro ang ingon ni Kristo, panahon ni Kristo, Mateo 5:17. Wala ako moani aron pag-utros sa mga kabalaoranan. Kundi hatagan niya hustong kahulugan. Amo na. Unsa may kahulugan ni kanang mga mensahe sa mga makita ng tulis Santa Maria, ang ilang dakong pagkamapaubusanon. Ang ilang mga mahi nga mahimong modelo nato sa ilahang dakong pagtuo sa Dios. Mo na nga igsong alwel nga ang simbahan naghupot sa mga butang nga maayo. Unang Tesalonica 5:21-22. Hupti ninyo maayo, isalikwa ang dautan. Mo na nga mga larawan nga mga pornographics nga mga larawan, gisalikwa na simbahan. Kanunay inawagan ng simbahan nga ayaw mo paghupot na kay maot na. Agiana na sa dautang espiritu kay ngaluman ang mga tao makakita na mauwagan. Pero ang larawan sa mga santos ibutang ni, hopte ni kay maayo ning kapanag-ignan modelo kay ni sila. Hugot kay nilang pagtuo sa Dios, nagpakamatay sa pagtuo sa Dios. Manang nuna tayo mga imahe. Manang igsong alwel, insakto ang panahon sa Simbahang Katoliko na itong panahon na apan tungod kay ang kasuguan sa Dios, balikon ako Ecclesiastes 3:14, magpadayon og dili mausab. Og sundon sa tanang katawhan, Salmo 105 tudling 7. Igsong alwel. Agig pa na po sa akong pangutana. Moingon ko, Brad Alan Javier, nga unsa may ikasulti o mensahe nimo aning pananglitan Iglesia ni Cristo. Natural naa sila'y istatwa kinulit ni Felix Manalo. Oh. Ang atua si Maria natay kinulit kay atua man si Maria, wa man sila kauban. Pero si Maria gikulit nato nas Biblia. Si Kristo gikulit nato na man pud nas Biblia. Nya kani si Felix Manalo mas Biblia. So gikulit nila. Na sila kinulit. Ang saksi ni Jehovah na sila kinulit ni Charles Taze Russell. Ang Seventh-day Adventist Church na po sila kinulit nga gitawag og si Ellen G. White nga ilang founder. Gamay mensahe lang ngadto kanila nga padayon nga nagbatiko sa Katoliko kay nagkulit. Unya sila usab di ay sila kagalingon nang gikulit pod sa iyang mga founder sa ilahang simbahan. Sumala nga ang ilang gihimo misuway sila og puparehas na sa simbahan murag giilabang ginanalang gi supak sila pero uyon day sila, no? Ang ilang pagpangulit dili pud ta mo saway kay nagkulit man sila kay ila man ang kauban. Nya gikulitan nila si Felix Manalog Dagway, natural ila man ang kauban. Gikulitan na tog Dagway si Ginoo sa Kristo, natural kay kini ato man gyung kauban kay siya man ni founder sa Simbahang Katoliko. Mao na dinala to maila ang dakong kamatuoran kinsay kauban gyud sa matuod nga simbahan. Mao na nga insakto ang tagna ni propeta Ezekiel 41:17-22 nga ang templo sa Dios kabubot-on gyud sa Dios nga dunay mga sagradong larawan. Nya ang ila suri nga dili sagrado ang mga larawan sa mga laing tinuan nga gibutang sa ilahang mga lapidadya ug asa dapita nganuman wa man sila magtudlo og pagkasantos. Salmo 93:5 ang templo sa Dios balaan man gyud. Nya kay dili man balaan ang ilang templo nganuman wa may mga sagradong larawan. Gani ang ilang founders, wa pud magtudlo sa pagkasantos ug pagkabalaan. Kay kung nagtudlo pa sila naon sila santos. Dili lang kay kutob lang sa imahe Brad Alwil. Tanaw na to unsa gyoy imahe ni San Isidro, unsay imahe ni Santa Maria, unsa may imahe ni Santa Maria. Ang iyang pagkamaampuon, dakong pagtuog, pagsalig sa Dios, ang iyang pagkinabuhi gyud nga kanunay siyang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao sa bang mga imahe sa ubang mga santos, si San Isidro Labrador, sa dili pa siya magsugod sa iyang mga buluhaton, nagampo siya kanunay sa Dios. Mo na ang ilang imahe, not itself the image nga kanang statue, but what is the image of that saints igsoon alwil. Daghang salamat Brad Alan Javier sa hamubuong niabot kita og 14, 15, 16 minutes nga
Pagpakihinabi. Pakighinabi mahitungod sa pulong sa Dios ug sa tuluhoan nga Katoliko atong giesplikar ang mahitungod sa larawan. Kauban nato si Alan Javier ug kini si Alwin Puhas, ang ubos nga alagad. Inyong ubos nga alagad sa pagtuo ug hustong pangatarungan. Daghang salamat. Okay. Ani, ang mga ubos nga alagad sa pagtuo ug hustong pangatarungan. Alan Javier.